Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsoon maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ani ana kita karon sa ika-17 nga Domingo sulod sa tuig. Kini nga Domingo ato sab gitawag nga Phil Mission Sunday. Nining Santos nga Eucharistia atong iampo ang mga sakop sa Mission Society of the Philippines nga sama sa batang lalaki sa Ebanghelyo karon nagpaambit sa iyang pagkaon ngadto sa uban nga maoy hinungdan sa milagro nga nakakaon ang tanan. Ang simbahan sa Pilipinas pinaagi sa sakop sa Mission Society of the Philippines mahimo usab untang hinungdan nga ang kaluwasan ni Kristo maambitan sa tanan, ilabi na sa gagmayng simbahan sa Asia. Kining Santos nga Eucharistia sa ulugon tagikan diri sa St. Therese Chapel, Valladolid, Carcar, Cebu. Kundiin ato usab gipasidunggan ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot. Uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, atong ihalad ang mga petitions nga nakasulat sa atong social media accounts o kining mosunod nga mga pangamuyo. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo Kamomot. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, isip pari o obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma, alang sa mga kabos o sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siyang ibayaw sa kanduganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga tanan. Amen. Sayang kamu, dahil kami ang kahalangan, dahil ka sa tingog sa trumpeta, dahil ka sa alpa o lira, dahil ka sa tamburo plahuta, kas kasi sayawin ka na nga, Adonai kinikawa, dahil ka ang sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sa kanino. Maigsoon nga maanda kita pagsaulog ning Santos nga misa. Atong gihalad especially sa mga igsuon nas manimalay nga dili kasimba tungod sa kulian sa lawas ug tungod sa kulian sa panahon. Maigsoon alang kaninyo sa atong mga intensyon atong gihalad ning misa. Ug maanda kita pagsaulog ning Santos nga misa. Basulan nato atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios, magkagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dalong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Inoong Diyos ng itong hari, Diyos sa mga nagkagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa
sa samahan, dawata nga mong pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dulo, Jesu Cristo. Upat sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa disamahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos among amahan og ti panalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tutuli ka may nganha sa kinabuhing tunhay, pinagis pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maing butang ni ining kalibutana. Kini ang magipangayo pinagis sa mga Hesus Kristo imong anak, buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal Salisa, nga nagdalag kauhaan kabuokpan, nga hinimo sa sebada nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani, nga sebada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo mengon, kang gihasi. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Upaday ka kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginlan sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatanaw nga malaumon kanimo. Ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot
Ukitagma ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang itagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhay. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuuran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang itagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghok, ug pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu. Pinaagi nga panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo, nga mao ang labaw sa tanan, ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausam kanimo. Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao. Kanakita manggod nila ang mga milagro nga iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa sakabungtod, umilingkod dito uban sa iyaha mga tinunan. Nato higayuna, doon na ang pangilin sa pagsaylo. Nimitanaw si Jesus sa libot niya, pagkakita niya sa daghang mga tao na nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ni ining mga tao. Gisulti niya kini anong pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao, nahibalo na siya kung unsa iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mapalit kitagpan nga balik duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana.
Unya sa iya mga tinunaan si Andres, igsuon ni Simon Pedro miingon kang Hesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka buok nga sibada nga pan ug 2 ka isda. Pag mag-unsa man kini alang ni ining tanang tao, si Jesus miingon kaniya, palingkura ang mga tao. Dahil mabalili ni atong dapita. Usa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Nagikuha ni Jesus ang pan, ipasalamatan niya ang Diyos o giapod-apod niya kini ngadto sa katawhan. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Nagabusog na silang tanan. Namiingon siya mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin, haro walay mausik. Usag gihipos nila ang tanan ng mga salin nga 5 kapan nga sibada o gikaon sa mga tao, napulog 2 ka bukag. Pakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayod ang propeta nga muan ni sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya ug nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kada panahon nga kining Ebanghelyoha mabasa, hinunong gyudayon ko sa akong ilang milagro sa ko ang eksperyensya sa pagkapari. 30 years ago, rienkurap ako sa Holy Cross Parish sa Pardo. I called it a miracle. Kuman sa katuig na mo nga community building sa mga BEC sa kapilya, na problema namin tungod kadaghan na kaing manimba, puno ng simbahan. Yang simbahan, anak, barangay naman na siya, gamay kaayo. So we need to expand or to build a bigger church. Ang tanan agree nga kinahanglan tang magbuhat ni ini. Usa lay problema, way kwarta. As usual. However, among ampo, among ang damgo yun. Nahitabo nga sa tuang pagsuway motivate sa mga tao diya sa misa, no? Nagbisa ko sa kabaryo, naghisgot ko sa damgo sa itong parukya nga mabuhat og simbahan, pero ay kwarta. Paghuman sa misa, niduol lang ko sa kabata. Sa padre, di ay peso o. Doon sa amin yung piso ha dong. Bawas tubag niya, ipalit og simbahan. Nagkatawa ko, and actually I dismiss it. Marawag, amusing ba? Di ba ka, paggabi nga natuog na ko, nadamguhan akong bata. The same child ba? Nga nihatag sa piso. And I took it as a sign. That is the answer of our prayer. Piso-piso lang. And later on, I shared it sa community, sa simbahan. And it seems to be nga all agreed. Mamatay kwarta, pero kaya ang piso. So we started asking piso-piso kada semana. Libutangan na mo mga kapilya, laan na ABEC diha mga meetings na mo, no? Haro ang mga tao, voluntarily, musuod. Yan ang kitawag na ito, gaming box, piso-piso kada semana. And amazing, makaswildo ka sa siniman na. Many times, exactly what is needed. Pero, ang amazing ang piso has become a symbol. Piso to sa salapi ug bahandi.
Pero it has become a symbol for many people ba. Sila, nihatag sila piso sa ilahang panahon. Magdagyaw na good. Batag tigulang, matura sibahan, magmasa sa lublak, tanan. Katong piso sa mga abilidad. Ang mga architect o engineer nga nagtrabaho sa Atlas, silang Domingo, they come to church and helped form the church. Piso alang sa mga inahan nga tua sa kabukiran. They come to church, kay dagyaw man, magda sila utanon, magluto sila, ito sa fiesta. Piso lang ang gihatag nila diha. Piso of their time, talent, and treasures. And I tell you, in 1 year, in no time, wa may magtawag og abroad. The church was built. Dili lang ang simbahan nga bato, kundi imbahan nga lawas nga tao, nga lawas ni Kristo. Kung na ay taga Holy Cross kara nga naminaw sa panahon na mo 30 years ago, they would always say, it is true. It has become a miracle. Munang pagbutang na mo sa kapsul di ana ilaw ni anang simbahan diha. Katong pisong gihatag sa bata, mo gidbutang na mo diha with all some documents. Piso lang. A miracle. We could not have done it by our own. Munang, ebelyo karon ba? Mahinundong ko ni ana. Kay mahilyo karon mao man ni siya. No? Nga dako kay problema, pila kalibo ka mga tao, gutom. Pero unsay pagkaon? Ipagkaon ni Kristo. Of course, tingali na miingon, kana usa kana ka bilagro, nga tingali diha ang pan nga gihatag sa bata, bidisyon sa Ginoo nga daghan. That's possible. Kana it's possible with the Lord, no? Pero more than the multiplication of the bread nga miracle, ang nahitabo diha, there is another miracle, the multiplication of the heart sa kasing-kasing. Nga diin diha ang tanang gigutom na ang mga tao kinahanglan og pagkaon ug dunay palituno na ang halad sa bata nga gamay jud kayo. Gamay kayo. Unsa gibuhat sa Ginoo, giblessingan ug iyang gipikas-pikas ug giapod-apod sa mga tao. What kind of miracle is that? Ibagag unsa? It is multiplication by division. Sabtani. Sa mathematics, sa numero, kung ikaw 1 divided 1 by 1, 1 lang gihapon. 2 divided by 2, 1 lang yung gihapon. Sa mathematics na sa numero. Pero sa mathematics, sa math of the heart, life, when 1 is divided, it becomes 2. Mabitaw nagpagayo, di ko sa mga madre ba, ug pan, sa ni pana, si badaman ni unsa. We can see it. Pan is siya. Di ba? 1. Divided by 1. Ako ni Byron ni Juan. Lamig na ba kayo ni pana? It becomes 2. Ang 2, divided by 2, i-divide ko rin. It becomes 4. So on and so forth. It will multiply. When it is broken, ipikas kini and is being shared. In life, my friend, in life, the miracle of life is when we share something from our hearts, it multiplies. Multiply kini siya. It will multiply. Mabita rin ang bitabuan ng itatog patlakan. Magparty ta, magdaka ni ka. Kung magdaka what extra i-share ni mo, di jud na mahurot. Di na mahurot. Ang problema sa kalibutan karon mga okay na. Wan ataan ang gitawtog multiply by division.
Ang katawhan karon ato gigamit add plus add. Sige tag add. Daghan na kayong minus ubang mga tao. At tanawa, palitas kan ano ninyo karon maguna ka kaon diha. Kasi kag add kanon, add sudan ako ipuno nimo. Minus na tong uban nagkakaon. Pumpa Pope Francis ba? Creation kuno, kining creation is for all. But why is this? Why is nga naman for all ba ni? Nga there are so many people going hungry and so many people having too much. And that is what's happening. Tubig, for example, gihatag na sa Ginoo kanato. Pero ang dihay mga tao nga gabahanag powerful, they add using sa ilahang using silahang mga capital, they add their wealth, nya wa sila respetos kinaiyahan, no? Nga mapuno nga sila mugamit bisag asa on yang ilahang mga chemical ipanglabay lang to add in their wealth. O sila tabo. Karon din sa kainog tubig, malisod na mapalit jud ka. Kinsa man napait naalaot niya na ang kabus. In fact, kung hibaw ta, mas mahal pang tubig sa gasolina. So the poor, because there are people who add and selfish. So there are people who are poor, minus sa kinabuhi. So if only kita ba would share. Kung paambit lang kita. Wag ganito'y kulang sa kinabuhi. Wag yun. Nga naman, we are all gifted. More than enough that we need. To take time, treasure, and talent. If we share only. Sa Holy Cross, piso lang. Pero it was piso of wealth, piso of talent. It was like that. Gamay ang piso. Pero kung ihaldan na mo sa Ginoo, alang pagtabang sa mga isikatao, multiply ka na. Because in the eyes of God, little things, there are no little things offered with love. It's always big in the eyes of God. I pray and let us pray that we may learn how to share. Muambita. Because when we share, my friend, sharing of the heart, kadaghang problema sa kinabuhi nga masulubad. Because you shared a peso in your heart. Amen. Ang natuo kami sa usa ka Dios, Amahan magagagahom sa tanan, ubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa makita ug dili makita. Nagtuo kami sa usa ka Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan nga wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nagahimo ang tanan. Tu kanato mga tao ug sa alang sa atong katluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw, nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Pisaka siya sa langit, naglingkod sa tuo sa Amahan. Pabalik siya aron panghimayaon, aron panghukom ang mga buhi ug mga minatay. Ang gingharian walay katapusan. Nagtuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya og gihimaya. Umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagtuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagala kami sa usa ka bunyag alas kapasiluan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhing umaabot sa kalibutan. Amen. Samtang aniya kita nakatigom sa ngalan ni Jesus atong Ginoo, padangat ang ato kaniya ang itong kikinahanglan sa katawhan ug ang kagutom sa tibuok kalibutan. Matag pangamuyo kita mo ingon, Ginoo, patilinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo,
patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang timbuok simbahan ug ang mga pangulo niini maghatag unta ngadto sa katawhan sa Dios sa kalanon sa kalag ang ebanghelyo ug ang maayong pagsabot niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang palabihon unta sa atong pagamhanan ang pagpalambo sa kahulatayon sa agrikultura kaysa sa mga industriya nga makadaot sa kinaayuhan ug sa panginabuhi sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga mahupta unta sa atong mga Pilipihong misyonero ug sa tibuok Mission Society of the Philippines ang espiritu sa pagkakabus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang masakiton makakapag og kaayuhan ug kahuyupan sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga pinaagi sa ilang pagkalawat sa pagkaon sa langitnon ang mga totoong nangamatay makadawat sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Mga muyo kita karon sa langitnong Amahan nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Kini mong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
everything I will do. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Maigsoon mag-ampo kita kining sakrifisyo dawaton sa nga maha magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kining sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Galang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata kining mga halad nga mong gipili gikan sa daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo. Magdala ka ng mga sa kalipay nga tunhay. Kining among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Sida ko kaluoy gigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon imong gipadala imong manunubos ang imong anak. Imo kaming gipadala sa tao sama kanamo hinunhawa sa sala. Aron ining higugmaon dinhi sa kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa mga pagsukol. Paniuli kami kanimo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel nagaawit mi sa imong himayaw sa katingog sa pag-awit. Santos tuburan sa kasantos pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinialang kanamo nga lawas tugon ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan. Pasalamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kanaa. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat at pag-usabog midayig. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong kamo tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Naani sa puso pagkabanaw mo, na amo na karoon ang kagawasan. Ikaw ang nagubos sa kalibutan, sa kalibutan. Ang paghando sa matayan pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pahans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang angyan nga moatubag mo alagad kanimo.
Himuha kaming nangalawat sa lawas tugon ni Kristo, mahiusa sa Espiritu Santo. Inunumigin mong simbahan sa ibang kalibutan, mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinumiyaw sa mga igsoon na mong nangamatay. Malao mo na banhaw sila og tanang nangamatay sa imong kaluoy. Dahil sila sa napagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanang nga makaambit kami sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa mga santos. Uban kanila amo kandaygon, himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatangan kaniya magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampang kita sa itong amahan at itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kami Ginoo mo kaming luwason sa tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy malikay kami sa sala kanunay malayo sa nang kasamok. Nga paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang tingalia ang gahong kahimaya. Ginoong Jesucristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw mga salak ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubuto hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Pakita itong panag-inig suunay. Sagol sa lawas ng gusto ng Jesucristo magdalaon tayo kinabuhing dayon alang kanato ang nagdawat niya. Ginoong Jesucristo ang pagkalawat sa lawas ng Diyos bilong tao kabahamuan amutaw umukong silot patong kanako itungod sa imong gugma ang kaluoy
madali po na magtambal unta sa pagkalagong lawas. Kami kining ko diri sa Dios karagawag tang sala sa kalibutan mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas na Kristo mag-antong sa kinabuhing daya. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa dumanan sa pagpasakit pagkamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa mong kaluwasan. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamo nga gipili siya aron maghimong santos. Ang iyang kasakit mayo sa kasakit ni Kristo. Alang sa kaluwasan sa kalibutan, kining ipangayo pinaagi sa Ginoong Kristo imong anak. Buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa mag-ausapa, kaming mga mothers and daughters of St. Paul, pasalamaton kang Monsignor Trinidad Silva, ang atong Mass Presider, o kaninyong tanan nga ning tabang sa atong santos nga kasaulugan karon. Sa atong mga lectors, choir, o ang mga mothers and daughters of St. Therese, sa ilang pagtugot nga dinhin nato sa ulugon ang santos nga Eucharistia, daghan kayong salamat. Og ni adtong nagpadala sa ilang mga donations, daghang salamat. Padayon gihapon ang among mga panawagan alang ni atong gustong mutabang aron ato mapadayon ang paghatod nining santos nga Eucharistia pinaagi sa telebisyon. Mahimo ninyong i-deposito ang inyong donations sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug bulahan nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.